lain-lain ang gialagaran sa tao. Nay nag-alagad siyang isig ka tao sa gahom, sa kwarta ug uban pa. Pero walay saad nila nga pareha sa Ginoo. Ang Isaya 41:10 nag-ingon, ayaw kahadlok kay ako magauban kanimo. Ayaw kabalaka, kay ako ang imong Ginoo. Lig-unon ko ikaw og tabangan. Ituboy ko ikaw pinaagi sa tuo ug matarong kong kamot. Pagkabulahan sa tao kung ang Ginoo ang iyang gialagaran. Nganuman, wala siya kabalak-an ni kahadlukan kay kanunay siya nga ubanan sa Ginoo. Lig-unon siya aron ang kaaway, tentasyon, problema madaog niya. Unya kung naa siya sa ubos nga kahimtang, ipauswag siya. Dili ba na dako nga kabulahanan? Maong pag-alagad niya aron mabulahan ka. Amen. Tuon ko mga dapit nga gusto gahalad kinabuhi ko. San ang kaaway magababag na ako. Ginoo nagsalit ko sa mga saad mo. Dili ka mo biya mutalikod na ako. Ibayaw ka, ibayaw ka, matuboy ka sa kinabuhi ko. Kuyog ako, kuyog ako, mag-ubantang ko sa gingharian mo. Ang tanang adlaw ko, imuha kong ubanta, alagaran ka hangtod sa hangtod. Ibayaw ka, ibayaw ka, matuboy ka sa kinabuhi ko. Kuyog ako, kuyog ako, mag-ubanta tut sa gingharian mo. Ang tanang adlaw ko, imuha kong uban ka, alagaran ka hangtod sa hangtod. Ang tanang adlaw ko, imuha kong uban ka, alagaran ka